Hi guys, good morning. Tanawang akong bangas. Hambog na kaayo. Ako ni siyang ibuton karon. Na ako'y daladani na Faller. Tony Faller. Ako ni siyang ibuton. Nag-upload ko sa akong page pero loading kayo ang signal. Diri ko natulog kay kusog kayo ang ulan kaghapon. Nya ato ning tagtangon kay ato na ning isang atang ya kagabi nag-ulan pud sad kagabi akong gisawdan ni kay nagtulo nya ang gana naay mga trapo kay nagpasak-pasak ang tulo dana awang natinga ko dana kay nagpalit man kog kuan plinsin nya ngano man ang di man na plinsin ang nabutang dana. Dili plinsin mao di ay nga nagtulo siya kay nabuslot naman. Nabuslot tanawa. Diya gaagi ang tulo. Daw kana dadto ni agi na ay mangga dana nakabutang. Kay ting mangga man nahulugan sa mangga. Maunang di ara akong igawas ang motor kay tuara man ako ang motor gibutang dito sa kilid dito sa igagaw ni Lukluk igagaw ni Sherwin kani ako ni siya dani ki kuan patulo kay kuan man na ang basa man ni kaayo ato sa tungkuan ng motor basa kaayo ang trapo Aray. Saning tangtangon ang kuan. Muskit. Dili ko nakatulog kay paghapon pag-upload na ko kuan man kana ang ulan man niya murag karon init kayo ni ako kay nabuntag pa. Silaw na kayo ang adlaw. Napuyan ako mag sali kuan grabe kay ag-anan dito danlog kaayo pero wala tay mahimo to be accepted na lang jud kay you know the situation and anak lang ato ning kuan sa kay hindi pa sa tadani unya. Ang yawi day. Ala sa ang yawi. Murag tura na to ang yawi dara. Kaya usahay, agkalimtan ako ang yawi sa motor. Kay di na ako matangtang. Yatong at tuon ang motor. Ay, din na mag-prepare sa atong pamahaw. Kuan siga man full tank ni siya tapos aning patyon agoy maligsan ko na ito
kalsada nagduwa ang itoy. Mag-prepare ta sa atong pamahaw. Naay bulad, nya naasay mantika. So magbulad na lang ta. And then magbulad. Bulad ra to sudanon uy. Lungag sakta. Nakatungtong na ta sa nilungag. Ang atong lutuon nga sudan karon kanilang ang buwad. Ayun, kanila lang dayon. Sold na dayon ang atong pamahaw. Na ay nagbaligya sa pirit daw pidlayan o. Ako sa niibuton dayon ang akong mga sumpa. Kay grabe na kaayo ka. Klaro kaayo o. Buling bayot o. Dira buling. Nya wala pa man nagubas ni ang atong nilungag. Ibot-ibot sa atas atong sumpa. Wala pa nagmala ang atong nilungag. So ibot-ibot sa atas atong sumpa. Kaya nga no, datong mga niagi ako maguning gipang shave. Niya, karon nga ag anam ag katubo, ag anam pud ka klaro siya. Itom baga na ang balhibo. Di ba? Ang sumpa bayot. Grabe kay ang signal. Nagkamanggit siya. Ang data Ginoo ko day. Kasi nagmala na. Uy, nagmala na siya bayot. Ato na ni siyang akatan. Nya magluto lang din ta sa bulad. Bulad ra atong sudanon mga duha ra siguro ka buok. Kay naaman say kopi ko magkopi ko karon. Kay gilagot jud ko sa kuan. Signal. Okay. Bilang kaayo ni nato akatan kay basig mahilaw kaniday. Nya huwat-huwat ta maluto to kay magluto na sa dayon ta sa atong sudan sa pamahaw. Nanay nagpa-sounds. Copyright tataani. Sakit na siya. Kay baga naman gud ang balhibo. Sakitan ako. Ang akong ilok hambog na pud ni siya niya. Naman ko'y napalit dito nga pang remover. Ako to tunawon din ako yana. Di ba ka sakit kaayo da? Agwan taon na lang pero kaisa ra man labnot ana. So at least dali ra. Ang akong sudanon buwad ra. Duha ka buok. Nya naay kapi. Sakto na. Lami na din kaya atong pamahaw. Na may kuan, sardinas or kuan, beef loaf or hot and spicy pero ganahan ko bulad lang akong sudanon. Bawang, spirit, butloy. Daghan isda, suroy. Nalimot ko mag-inom pa maday ko kape. Ginoo ko bayot. Ako nang gibutangan sa kuan bulad. So ato na lang din nahugasan karon din mag-init din ta sa tubig. Mga na takay nakaluto na ko. Nya na atay kopi ko. Tapos bulad, maura ni ang atong pamahaw karon. Nya ang diri na okay na nakuhaan na ang sumpa, diri nakuhaan na sad sa sumpa. Gwapa na ta. Samot ta kagwapa. Mangaon na ta. Nya di ara ang atong sudan, bulad. So before that magprisa ta. Amen.
friend, mga ta. Kay lami kaayo ang atong sudan with matching kopi ko. Nga. Ang kuang mantika sa giprituhan ako sa bulad, akong ibutang dani. Gamay naman sa tuwa. Ngaon. Perfect. Dami na Pagkaman ani karon mag-ato sa bukid, pangas ko. Ay magpalit ko sa bahog sa baboy. Ay. Pwede na siguro nga. Si Mario na ako papaliton sa bahog sa baboy. Subanon na ako sa diri sa ubos. Sherwin ug Mario mauran na for a content. Sa Facebook sikat man siya sa Mario. Sa YouTube Sherwin siya. Grabe ang signal Ginoo ko. Unya kagani ha. Dani sa akong account sa Facebook. Napamalagi tong kuan ato ang page not eligible gitanaw-tanaw ako sa tutorial. Nya karon nag-switch siya sa nanglupad. Nag-switch siya sa kuan kana ang yang main Facebook nako nya. Pag open na nako sa kuan, akong Facebook page dili na ka-open. Nya mo to nga gi-off nako. Wala gyapon gi-restart nako, wala gyapon giludan nako akong data SIM card kay para basin sa load, wala gyapon, dili gyapon siya ma-switch. Mo to nga gi-off na pud nako, gibalik-balik. Nya wala man, mao to nga gi-open ako dito sa isa ka kuan kana ang cellphone na open man dadto nya diri ang diferensya mao to nga ako siyang gi-uninstall dani dayon pagkahuman ako na pud ang gibalik ay ha pa nabuang Facebook nabuang gid siya tingala kung anong dili siya maka kuan nya dito sa pika cellphone ma-open ang kuan page. Kaya akong page manggod, connect manggod siya sa main Facebook nako. Mao nang dahil gaingon nga gusto ko mo PM sa imuha, dili ko pa ka PM ngano man niya. Amot lang kahaog ngano sad. Ngayon ta. Kagahapon, pagpangas na ako, nagdala ko sa lechon manok niya. Pag abot na ako dito, nagpainadlaw si Sherwin dito sa ilan niya ang kulildi. Ikuha siya.
Nya. May na lang sa to kung naa siya sweldo. Ana ang tigom-tigom niya sa snacks niya. No? Di na nato hilabtan to yung sweldo. Pero ang gibilin ako yung 150 sa iya ha para snacks. Ang 100 na hurot. Yan na ay sigarilyo nga napalit. So, nagpalit siya sa sigarilyo. Nya. Di man kabalakan kay namay kanon daw sudan. Ay bugas. Hindi na siya magproblema pa sa bugas. Daw sudan. Kaya na may nagsuroy nga may nagsuroy sa isda niya. Akong palitan. Patod to sa payag. Solve na din ang pamahaw. Busog na. Dua ka buwan akong hurot. Nya, kapi dayon. Napay masudan dani. Data. Na biplop, sardinas, century tuna, napaday kwan oh. Corn beef. Kadi ganahan ko dani kay hot and spicy ni siya. Hot and spicy. Nya napay bulad. Ako nang tipigan ang bulad kay nabuslot man na. Nya basig kauno na sa iring. Murag walay iring nga mo ari dani kay ngano. Dani ba gibutang ang bulad. Pero murag ilaga naa kay datong niagi ang akong sobrang akuan katong chicharon napaingon diri o nya nabuslot. Busog na.